higala, mayong buntag. Ug ganiya na sab kita sa atong adlaw-adlaw nga video kabahin sa pulong sa Dios. Ug kani mga higala, ang atong topic karon mao ang unsa ang balaang kasulatan. Unsa ang kaning balaang kasulatan? Mao ni pangutana mga higala. Unang pangutana, unsa ang makasusubong sayop sa daghang mga tawo? Unsa may kasagarang kasusubong sayop sa kanatong mga tawo? Ug mao ko ni makita ang tubag maghala sa Mateo 22:29. Mao ni mga paminawa. Si Jesus mitubag kanila, pagkasayop ninyo og kini nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan ni sa gahom sa Dios. Ug mao to mga higala, ang kasubong sayop sa kanatong mga tawo ang dili pagkahibalo sa balaang kasulatan. Ug kinahanglan sayod ta ning balaang kasulatan. Karon unsa man din ang balaang kasulatan? Ang pangutana, ikaduhang pangutana, unsang ubangalan ang magtawag sa balaang kasulatan? Unsa man di ay ang ubangalan sa balaang kasulatan? Ug gani mabasa nato mga higala sa Hebreo 4:12. O paminawan ni Hebreo 4:12. Kay ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab, mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang putahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug huna-huna sa kasing-kasing sa mga tao. Mao to ang balaang kasulatan mga higala. Hait pa sa duhay suwab. Ug mauna mga higala, maghinaot ko nga atong sabton ang balaang kasulatan ug unsa ni. Sa sunod na akong video mga higala, akong i-share ninyo unsang pahamatngon ang gihatag kanato mahitungod sa balaang kasulatan. Ug mao na mga higala.